Buang ako eh. Takot na kay kong utang ba? Noong sa nganong dako pud kag utang daw. Nadaot li ko si scatter lagi. Muna kay liba man kay modula, sige rag by spin. Masin ra ko ta, basin di mo surtihan di ginansya. Mauna, napildi na inong ka, di mo ka manundog sa kuwagon. Saba dia. Bagor kay barangay gani. Yati, asa mo kadungog ka na? Wala gidagan mo kwartas palawagan. Ay, saba jo. Hindi makadungog si mo ba? Nganong gidispal ko mo di mo kwartas palawagan. Alang anjo nga, nanabong ko, abinaw makadaog pug ko ba? Utro mo dyan, ikaw dyan yung tabo, day. Tak panahon eh. Uy. Sa may tirada aning duwa oh. Uy, huwag nag-action-action man. Ani mo yung tabo ko do. Nanabong ko. Pagbuhi sa akong manok do. Pagmura ka naman lang, pagtugpa sa manok. Hangad sa langit. Hangad nga sa langit. Burit na pagkangan ni hangad man po daw. Alam nga, nangay pa sa ilo. Istorya na po ni but oh. Yan ang istorya na ko. Di po na makasulbad sa itong problema. Agoy, unsa di mga problema ninyo? Mogay ito no nga. Tako kay kong dispal ko kay 150k akong gidagan sa paluwagan. Unsa ning bataan ni kanako bana? Ikaw jo. Wa nga papsi, nakautang og 50 mil ba. Kay gibay spin ako sa scatter. Sus libaan yung duwa eh. Di mo manundog sa kuha ba? Wala na kay utang. Kinsa may tao way utang ron. Kailan mo? Ako wa ko nang hinambog nga wa ko'y utang, napo ko'y utang. Pero kabalo lang ko mo handil ba? Unsa man mga utang yung dagko kayo? Di mo manundog sa kuha. Wa pa yung ko ni aging barangay, bisag asa nga barangay kay gireport ko nga nala ko'y utang dito. Alam di mo kontrol mo utang nga. Pabuhi ra man kasi mong mama, sige mag-ingog. Ma, anong ulam? Mao po di ay murang gamay rag utang. Di man guna ka na ang rason god. Ako dagan akong sideline para makabayad ko sa kong mga utang ba. Sundog mo sa kuha. Unsa man imong sideline be? Ay, dili. Pang sarili na ako ni nga tirada. Takay ko yung privacy. Napay privacy bal ano? Ikaw Paps, tuloy may Paps be, unsa tirada ba? Para makabayad mi sa mong utang ba? Ay, siguro ulit ba? Ikaw si mangawat ka ba? Tirada eh. Dugay na bitaw amigo Paps, sige na gud. Oy. Grabe balay ning tawanan ni hastang layo ah. Naunsa naman yung taon mo eh? Ano na lang, i-share na lang ako sa inyo ha, pero dili ta diriya kay dalan mo kuno siya. Sige makadungog sa to ba, confidential mo kuno nga impormasyon ako ipalitas niyo. Tara dito ta na ano. Tara sakal. Dili diri ta kay mingaw oh. Dili. Dito sa ni mingaw di. Salam. Ay sa. Happy tumugod siya. Tabangan sa kanya be. Ha? Unsa siya? Basta na sig pangutana. Tuduan ta mo sa mga tirada unya lagi. Bantay kay Paps ha? Kay basta kang nay mangita sa ko inga wala ko ha. Kung sige siya mo inon wala ka. Tago dito ka. Sige. Grabe. Nag-send ba unta sa GPS pero wala na may signal diri. Ay tama ni tao. Mangutana ko ani nila be. Ay. Boss, mayong buntag. Pwede mangutana? Unsa man na boss? Mangutana unta ko boss ba namo ko ginapangita diri ago taga diri daw sa Paploy pangalan. Ay si Pap. Ay boss, murag dugay na ni hawa diri ah. Ngano di boss? Ako kuan man gud kanang dugay na namo ni ginapangita sa kumpanya ba daghan kay gutang tawhana gud. Ha? Mao ba? Unsa man yung mga utang niya boss? Anang utang siya og kanang kuan boss, motor unya 100k nga cash ba. Nya hangtod karon wala pa gyud gibayran. Na, bantog ra din si Bat sa diri ah. Mo lagi boss, mo nang gipaadto na sa kumpanya diri kay pila na mi sige gaabot sa barangay na ba. Unya, wa man gyud ay, wa gyud ning sipot. Na, naunsa man ni Paploy nga pala utang mo kayo do. Gani, ingon pa siya nga gamay ra sig utang daw. Kadali lang boss ay, murag kakita mo kuwato niya. Ay, nakalimot day ko boss. Ay sa boss. Murag si Paploy man na boss. Ha? Unsay Paploy? Nga bagor man gibutang diri. Murag mao-mao man gud siya boss. Dili ay, sige daw patanaw na bis picture Paploy dia. Tanaw, klaro kayo boss siya man ginao. Awa ha. Do. Ang dili na maubos kay bagor man gibutang diri god. Murag mo tinuod god. Murag tinuod na dili mo na tinuod do. Bagor na gibutang diri ah. Ay ilang tigos, murag taruga kay bahal bila kay ni makabayad tani nga. Private diri ah, trespassing ta. Ay basin murag wax ni gibutang diri. 3D na baya karon no. Ano passing ta boss ki. Kani nga dili na tayo pre. Ayaw lagi. Tara na. Ay sa mura jug mo ba? Ang gyud awa. Mao lagi. Tanawa. Dili lagi na mao. Hey na kayo. Ay di giday. Dili lagi. Passing ta diri boss. Wa nga ni tawana. Boss, palihog lang ko boss kung makita ninyo. Palihog mo sa nga kuan nga ginapangita na siya ba. Sige, may problema.
Ako, Tara na, magbayad na, Dre. Trespassing naman to.